Ba. Itaktak sana basing hugaw na. O diba, hugaw. Nagsigog okay. Gidi ay. Pero nga lang. Nagsigog din nyo. Ayalin eh. Nataktak sa, naidagan balas. Tak lang, tak. Ana. Really good. Muni akong attire karon mag-atomig bukid. Eat. Are you ready? Are we ready? Yes, I'm ready. Wala mo kilabot. Apil mo ko lang. Lain kay ka lang. Dede ko pwede ba nun? Are you ready? Yes, I'm ready. Wala mo kilabot lagi. Yes, I'm ready lang. I'm well go na in the bukid. I'm ready. Yes. Yes, wala mo kilabot lagi. Yes, I'm ready. Ready bang ko? No, mag-vlog ko dito. Ako ka ito, malubong na yung... Na, gusto ko mag-vlog. Huwag ko nga bag. Dili, wala ko yung bag. Mukha itong bag to ka. Diba ko lang, ito bag nga gamay ka. Dong, like, bag to nga gamay dong. Bag nga gamay dito dong ka. Ako isulod niya akong cellphone dong. Bag na gamay dong, madalinas ka. Guba ginaba, matik na guba. Guba yun ni, matik. Ikaw, ito, gulam to. Ikaw, pakita ito. Okay, mga to namin sa bukid, mga lang. Ito silang lang sa luyo. Awa kong attire. Kaban may manong sa bukid. Na, di ko kabal. Kabanan, minimo. Kabanan, lagi minimo. Nagiatod. No, alang. Kumbang ko ba yan lagi? Yata kayo lang. Ha? Lapok. Hindi na, malata yung tiil. Mabulasot, bulang lang. Mabulasot, kuloy ko. Dali, kay gabi na. Lang, nalubong ka. Wala man nalubong ka. Wala, di ay lang. Wala. Diyan naman kadung, nang lasik naman kadung. Sinang balay? Ako manang balay dati lang. Mag-going mi sa bukid, sa hibok-hibok. Kay mangawat mig saging dito lang sa bukid, kay walay mga tag-iya. Ngoban ako akong paumangkon. And then si Manong nag-una na siya kay na iyang gitigway ang kabaw. Dayon silang lang naa sa akong back door. Kay tanawa silang lang. Nadala sa siyag sundang iyang gibutang sa iyang kuan. Ay, kasamok ba eh? Then ako pod ang akong dala cellphone kay vlogger man ko karon lang. So madala ko cellphone, power bank, bisag walang signal. Kay maganiman ko sa bukid nag-vlog. So muning bukid na mo. Ay, dili din ni amo di ay. Amo inangkon. Oh, dili na mo dili ni amo bukid. Dini may nagbaklay-baklay sa una pang panahon na guys, eskwela pa may man mong baklayon nga porting layo. Layo gyud kaayo sa tanan. Dayon pag uli na mo kay nangit-ngitan nami. Naatangan nami sa White Lady. Oo, dayon pag magbaha dili na din may kalabang. Kay dako naman ang tubig. Aya dayon may makauli dayon pag wala nang baha. Pero nangit-ngitan nami. Mani magdako man ang tubig dani lang kaniyo nga tubig. Magdako ni dinhi nga tubig. Nang isa nang lasika na. Noon sa ka. Kuan man na siya. Uy, niyabag man ka uy. Ang isa sige pamalasika, nayabag na ni siya. Okay, maglabang mi karon og sapa. Ilan ang gabi? Dili, uy, di mo na amo.
Sama man gagaw. Kaya tagyan ni amo gagaw. Pero dili ni amo. Hala, asa man ta mag-agi lang. Bakit? Suda ba? Asa ta mag-agi? Sunod na yung cellphone ba? Inside the back? Oh, sunod na. Why? Dili man maigo sa akong back. La. Silang lang. Ouch! Morning sapa. Look at the sapa. Hair and the sapa. Hair in the background. Bokid. Hair in the bokid. Di ba niya mo bokid? Di nila minag-agi. Ay, kahangak ba, oy? Yes, true. That's a hangak talaga. That's exercise. What time? The time is 2:30. 2:30 na lang. Dahil mo niya mga gianan. Grabe ka. Lapok. Look at that. That's a lapok. Here in the lapok na. Hinani ka buntod ang pangason oh. Hinani ka buntod. One hour na yung binaklay lang. Sa layo ah. Ano exercise gid ni. Wala uy. Isag asa man lang. Bako na rin na diya, tingali. Murag. Sugay ko maglaag diya. Piyuta ba ni? Pagi-agi man tadani ni. Dudong oy. Lumay. Ano magmusambag? Ayahay kay dinilang lang kananay kuan sa tubig kana munang tubig diya. Di na ka magbayad og tubig dinhi magasa ang tubig diri now. Kani kuan man ni simbahan. Dudong ka vlogger na. Anak dong anak oh. Siya ro di ka kabalo dong subagon ta karon dong. Na. Ari ka vlogger mo na sulod der. Ito nung sako. Yate, imo to mga kabaluan ni ish. Pagtuon dong ito lama-lama dong. Hello guys, na dong. Gina. Wait. Dugit. Nakita na nako. Ay, ikuan sa ako. Kayo mo na. Salang gamay na oy. Hi guys. Ayo mga ayok ko. Wait tao. Wait tao. Wa
lang daw. Pero, Kakak dito. okay, makuha na ko. Kaya na yun na siya makuha lang daw po. Makuha na ko papayas. Hair. Bakit na dugit ya, bro? Dugit. I know what you see. Napalong. Okay lang na. Kaluasa nung be. Ayaw nagsaluan dili man nagasaluon na. Idugitar kani kadi mo na mo kung kay talabangan mo na. Ilaw ko mo guna. Kana, Gi, sa kana nga pagkadugitan ng animal. Kanang sampot ra ba? Yang kakipot. dili man ni makuha na good oh. Ana ba ikuan ana. Ay, ga. Oh, wait na. Napay isa. Di na nani mo badaog. Buringog ka. Thank you mga Pasudan ka. lang-lang. Wala mag-inang tuwad. Thank you mga lang-lang. Pero ang kamunggay, magpupupuk. Oo. Doon na sila. Bigay yapon dun. Kamugay na po. Thank you sa kamunggay and kapayas. Yer na ibili no ari oh. Hindi, daw mo. Oh. Ano ibili mo? Ako kalong Simbahan. Nga gabi eh. Nga gabi eh. Para maglibang-libang. Ano ba sa simbahan ni Butang? Saan man eh? Wala naglag sa ako. Trio. Datu. Di man hugaw dia. Asa pa? Dini oh, taguan oh. Ay nagtago eh. Yo. Sakit. Kana aron na daot ang naong. Kasi dunga. Ta. Yan, bibi. Aga naman nakabalo din nga na ay kuan. Pan. Pispan, manang uban nga pang pangwana lang sila kana ang Pangawat. manguha na lang sila. Ayo, magbantay. Wala sila naguna-una nga ang nagbuhi pod ani. Loter ba? Ang nagbahog pod ani. O nadakop na sila nga lang. Ay si Manong, dakop na si Manong. Bahog isa. Dili na din nabahugan. Napay gagmay ani mga yang anak. Pero, Oo. una may mananda pa yan. Minakuan. Kaburo sa bahugan sila. Nagaduol na. Tuidag to oh. Mura nandak ko. Nandaw man nandak ta. Saan ni mo dakop no. Akalang dag ko. Sige na dong. Ha? Dakop na dong. Tabang lang. Di man sad katabang lang. Ay, ikon dudong. Ikaw na dia dapat dia. Lalu mungkin juga lalu. Sige, dali. Takpa. Kanandako kaayon nawala na. Nawala ng dagko, ng dagan na. Ay, gagmay kayo. Yati. Ngambak man. Dito mo dapita oh. Buslot man. Aman. Buslot. Ay, titi. Bro. Nanago na sila karon. Imo na sidingan ay sa unag, sidingan. Wala gihatag ra di sa kong amigo. Sa kabok. Kuan na kabuk ni 15. Ang gagmay. Oh, gamay pagkaya ka to nakuha na to. Hmm. Ina to kadako. Dito na dito. Ipalbok dito sa amin. Sige, dito na ako. Sige. Dugay kay si Dodong oy. Isa ambak na ron. Hindi na ambak kay. Di asa. Bala. Sulod. Araw. Ay, sus. Hindi na sandap. Kasi yung ambak kay. Okay, wait, sandap.
Man mo kadakop, oy. Basta bilin mo na. Sige. Ayaw ka ba? Ayaw hawi. Ay, pagbuwi eh. Na di man mo kadakop, oy, banga man kay mo. Di ka balo kaya akong kauban. Dito, kay paspas eh. Ito na pit. Na wala, oy. Banga mo kay. Banga. Yarsa. Wala. Mga gagmay ran. Unara! Ay, nagagmay. Gamay kayo. Eh, ayaw. Gamay kayo. Ayaw, oy, gamay. Gamay kayo. Sige to. Ay, dito ka kapaw. Ambotin niyo, oy. Isang yan gid sa kwan. Uy, nada man ang kapandakop, oy. Di ka balo dulo. Oh, nana sila, oh. Nang gawas na, ano. Nag-eat-eat na sila lang, oh. Ano, nakuha na sila kay, oh, nag-eat na. Kadala pa plastic ato mga kuha nakakuha nga gagmay. Panulog ito ba? Daw, oh. Oh, ay, nagkaon na sila, oh. Tara, oh, nagtago lang sila. Tara, oh, nakita na ko, oh. To, ara. Dagong nga bilayo. Asa? Ito itong kuha mo. Ito na kasulot sa sandak ng gagmay. Nangaon man sila, oh. Nagtago lang sila ba, di kita. Ayaw mo na kung di siya magsarap. Nunguli na lang mi, wala mi kadakop og tilapia. Dagan isda sa mangnako dito sa kono. Merkado. Wa mi kadakop tilapia silang lang ni kabalog dakop. Bintan bro. Tamo ko manako di. Bulo. Basa-basa lang si Dudong, wa gyapon si Dudong ni kabalog mo dakop. Tan nabasa ranong ko. Laron si vlogger oy. Ano ba to? Tagay para tayo pagbasa ato, sa pagsakwate habos na ta sandap. Bubas ka to. Tama na ako maliklaro. Laro. Wala mi kakawat man sa kuan tilapia. Iniro to ah. Plano na ko to iniro. Dagko na kay to, Brad. Ato. Iniro. Dato lagi to kay. Yan ari ba? Hana po dagan uno diri, oh. Unaong to? Bantog bro. Ako minong biduhan di ay. Dili oy. Wala nalagay. Ano? Strawberry? Asa strawberry. Sino makaon? Ako kunaong. Haya pagtuan na lang. Dili na tinuod. Matista gitu sa mukha niya ba? Dili na tinuod lang. Uy pagtuutuan na lang. Nasantulo. Pamuso lang. Nao para pamuso puso mo na. Ano puso oy. Na dito, oh. Nga nabusog na kapayas. To, oh, puso ayo. Mukbulong mo kamerman. O dong. Dali dong. Nga mo ko ibot pa to oh. Kuani sa sila lang videohi. Magkasaba kik magkatap. Gali. Asa? Sige, ako po. Nang magbira po ko. Dali, rani mabira. Dali ro. Ayaw na kay wa man unang kanina dani yo. Ang dagko. Ani di ay, wala ni dako. O kana na ana na. Kato. Ana, Naalala sila din ni guys. So, kaya din na ni mabira unang na. Oy, nakatrabaho ko ni silingating. Umok ko mong kailan. Sa una. Oh, manong trabaho ko una. Kani, kuan mo ni Umok mo na. Nagahi man. Kaka. Dahil umok ka na. Lang. Wa mo ka. Nahulog ko lang. Wala, ayun. Ubay. Kaya nga eh. Ay, kaya ko. Bugok mo ka ay. Hindi mo kabalo mo kuha. Tapos ang unod kay ko gamay ra kayo.
Kanawang unod. Tulo ra ka buok. May na tulo dali dito. Kuha lang, ikaw lang. Ay, pareha ni sa gabi pagkuhan pang. Ay, sayon, hindi kayo. Kanina pod, kaniong ako, oh. Oh, kana, ana, tulog ko. Kani lang. Kani lang. Ay, tayo ka sabi dito. Hawa na be. Hawa na, di ka kagut. Putol ko. Isara. Nana. Minsan na silaw na noon. Di makakabalo mo. Di ba naman ay biglaon? Na, wala. Gamay ra. Kamayra ni imo man bundok diretso. Dua, oh. Nawa. Ay, di makakabalo mo bilaw. Na, walay sulod. Maghimod ako ng sila og kasabakik. Ayaw nang gagmay pag ibutak, bakaka mo kay ni si Ako. No, yung gagmay. Na, wala. Wala. Iwa ay bakli ah. Ay nila pagbigyan ka kabalo. Ha? Hindi ka kabalo. Naraw kaniyo. Mga bakli. Dili di kong kabalo. Kabalo mga bakli. Makupal ito ta. Nabaan ito. Dasmag na silang lang. Lagan ka ha? Namukmo ko lang ay. Dito. Dagaan na sige mga lamok na. Kabalo. Oh, kay gipotol-potol na nimo. Diara po ka. Labaw po ka, di ka kabalo. Yang gipotol-potol nung, di ka kabalo po. Nato pa, gilabay nimo. Nabala ka. Gagmay ka to Nay nani, oh, kana, oh, unod man na niya. Di ka kabalo dong. Gamay Wa naman. ato lang, nay, unod dato lang. Gamay kayo. Ay, Ay, nako. Unsa di ay na, unsa di ay na, unsa di ay na, unsa di ay na. Hmm. Hala, giputol-putol nilang lang. Looy. Na Ani dili. nakuha na ani. Oh, Halo. gamay ra kay. Diyan. Na ibali man niya bakaka. Boy, lagi sila Yang giduot kay yang bira kay pinabali. Mao lagi si bunga. Naman ka na sila Imang ka kabalo lang. Ay pa ko kay kabalo pa kumuha. Kanawa kong kuha na ko. Na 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 na. Na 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 na. Di rin mo padako ta. Wait, pas-pas daw eh. Halo, lampas yun. Ngayon. Na? Mo gali, ibu ko am gini. Ngayon. Nako na putol diya, wa na ko na ibut og putol tanan. Lawom kayo. Di mo magibali. Sayang kayo. Ay, kinsa mag-istorya mo yung videohan. Imong gikuha aw bali. Duwa. Na makuha. Na Lawom duwa kina. Ano daw yun? Lang man ato. Kina na. Na. Bisa na kayo. Para basag ito. Lagi. Hindi mo mananggi. Para pas-pas din. Yung mo nita kung mo yan iniyan ta. Ha? Ayaw paspas siya. Yati. Ito man eh. Ay, turok gyapon. Pakilid ra anak, pakilid.
Hulo-hulo. Hindi. Anong kamot sa kaon. Ay! Nagluto na among kukiring. Asa naman ang imong kuan? Naluto ng imong tangkong? Ang gabay. Ang tangkong? Kilabay ni mga naman. Paganahan. Buhay atik, ikaw mulabay, ganito, saan ito niyo magkuha? Ako, di gawas. Asa? Agay! Silbais, ika lang no.